Flowers! Hala, thank you. Nakoy joke. Bali, busy ko. Pan joke ra. Sige, unsa man. Knock knock. Uy, knock knock ba? Kaysa, humanon sa nako ni. Okay, sure. Sige, who's there? Wala na, kay dugay kay ka. Di pa uli na nun siya. Busy ka? Kita man ka, diba? May makakay, wala kay blue haton. Sorry. Ngani raman gud ko para ihatag nimo ni. Love you. Bye-bye. Nayas, data, oy. Nako, surprise. Isapit na. Dali raman. Rank game ni. Awa na, matay laman. Ikaw dula, oh. Pag nagsarag kita magdula, magsige po jug samok. Okay, sure. Pabida jug ka. Nako, surprise. Biyay sa ko. Kay Ako mo biyaw, di ka. Love you, Miss Sungit. To infinity and beyond. Mag-helmet pa ganini. Wala na ba dyan ko eh. Uy, pinawala. Sige, mangitas ako. Mangitas ako. Sige, muli na kurong tutuod kay birthday ni Kuya. Sige, ulat lang sa Judy ah. Hapit na ni. Mangitas ako. Hello? Hello? Will you marry me? Will you marry me? Will you marry me? Wala ra ba jud kay helmet? Bala na ang langit. Talikuran mo yung dulo. Ang sabi mo walang hanggan. Ba't nandito tayo sa dulo? Sa dulo.